Hi kids! This is Teacher Des with my partner Jolabs, and we're back once again for another set of lessons sa atong science and math nga modules. Yeah, boo. And kids, for today's lesson, we will be talking about sa quarter 2, second quarter sa Science Module 3, which is the menstrual cycle. Okay? So, muna ang atong lesson karon. Now, kids, have you experienced, naka-experience na baka nga, for the girls lang niya, kung kanang gitawag nila nga gidugo or dugon or menstruation sa English? If you do, unsa man ang inyong mga na-experience ato? And giunsa ba ninyo pag-handle ang inyong first nga menstruation? So, ngano ka, di ba? Those are questions nga, ngano man gyud ang girls dugon man gyud, or ngano ang girls maka-experience man gyud sila nga naay menstruation, or moingon pa sila sa mga kanang mga dalaga, moingon din sila nga na ako'y bisita. So, na ako'y bisita karon. Ang mga makasabot ana ang katrapong mga girls, mga dalaga nga naminaw karon no nga naagi mga times nga moagi gyud ta og menstruation. So, what do you mean by menstruation? Since mag-talk man ta sa menstrual cycle, ang cycle nato ngano man nga in a month dugon jud ta. Why is it happening? So, muna ang mga questions nato no. So, what is menstruation? By the way, muna tong italk sa menstruation is a period or a normal vaginal bleeding that occurs as part of a woman's monthly cycle. So, moto siya kids. Ang menstruation is menstruation siya or period nga naatay vaginal bleeding. Okay? Magdugo ta. Like sa akong mga kiddos nako, akong mga girls nako, little girls. Usay ma-observe nila sa ako nga magpalit ko og kanang sanitary napkin. Mayon din na sila, "Mami, para asa man na siya?" Diba? So, those are kanang questions siya nga dapat nako i-address or dapat nako tubagon og tarong because sa science na gyud siya mga explanation nga nung dugon ta mga girls. Okay? So, kanang menstruation normal ra gyud na siya nga naatay vaginal bleeding. And nganong mahitabo na sa atoa in a month tungod kay naa siya mga reasons. Muna siyang akong i-explain karon unsa ang atong cycle. So when you say cycle, children, muna siyang mutuyok na siya. It's a repeated action or a repeated process. Magbalik-balik ra siya na repetition sa iyaha. Munang cycle ang tawag sa iyaha. So magtalk ko na ako ipakita sa inyo nga video. Pakita na ko sa inyo nga kanang picture here, diagram. It's a diagram of our menstrual cycle. And take note children, ang atong menstrual cycle will only happen for 28 days. 28 days lagi na siya pag-start na to kids. Pero tungod kay there are factors like sa moang mga kanang mature na diha nami mga stress, kakaagi na mig stress, nami emotional nga mga problems or fatigue or kanang poor hygiene, kana mo tong mga factors pud nga maka-apekto nganong dili siya mutultol sa 28 days nga cycle. Others also naapod sila yung mga problema sa ilahang ovary. Munang ang ilahang menstruation dili sad siya mutultol in 28 days, ang uban in 3 months or 6 months or usay in a year kaisa lang. So naapod sila yung mga problema sa ilahang ovary, which is ato na i-talk later on sa uban nato nga mga lessons. But for now, mag-focus lang ko sa ato ang menstrual cycle. Now look at the picture on the screen. Kanang picture sa screen, nagpakita na dana og cycle. There are 4 parts sa cycle dara. Na ay numbers, kung inyong tanawon, there are numbers 1, 2, 3, 4, 5. Padulong siya sa 28. Muna siyang akong gaingnon sa inyo kids nga 28 days. Now, ang 1 first day to
to the 5th day, kanang first 5 days ninyo, that's the time nga mag-start kag ihap sa unang adlaw nga gidugo ka. So that's the first stage, children. Kanang kung inyo tong gitanaw ka ganina, ang first part kanang first day to up to the 5th day, mo na atong kwintahon nga dana ta unang gidugo first day ihap na dayon ka gikan ka nag-start nga gidugo anto. And then kasagara pud children nay uban dugon up to 3 days lang. Napoy uban dugon up to 5 days. Depende man na sa ato agod. So, ayaw lang pud mo kakurat nga, hala, ang ako kay 3 days ra, nawala na din ang dugo. Ang uban pud 5 days, nawala ang dugo. Okay ra na siya, normal. That's the time nga na-break ang lining sa ato ang uterus. Now, sa inyong mga past lessons, di ba, na ay mga lessons, ang atong first lesson sa science sa second quarter is about the reproductive system, di ba, reproductive system sa babae o sa lalaki. And then, na-talk dadto nga naay gitawag nga uterus. Ang mga girls naay uterus. Kanang uterus, muna siya ang gabalayan sa baby. Mo-thicken na ang iyahang side sa atong uterus. So, if I'm going to draw here, okay, mag-drawing si teacher. Okay. Na siya kamot. So, this is the uterus part, children. Okay? So, ang first cycle nato, kanang first 5 days nato, kini siyang uterus, kay githiken man na siya, mo shed off na siya, children. Bali mo tangtang siya, kay meaning, wala na fertilize ang babae, wala siya naburos. Kay wala man siya naburos, kanang na-thicken nga part niya, mo shed off siya, iyahang kwaon, tangtangon, or matangtang siya, mo detach siya sa lining, sa uterus. And then, muda na siya ang mahimo og dugo. Okay? Munang gadugon ta kay motangtang man ni siya ang mga thicken, mga tissues diri sa kilid. And that will become the blood. Okay, kanang blood, sagol na din ang dugo sa babae, na mga tissues, mga labit-labit mo na makayon ka lang, murag na mga labit-labit, gapul-apul lagi ang ako ang dugo karon. It's because dili na siya pareha sa normal lang nga dugo nga from kumasamad ta, mugawas ang dugo, ana. Kini siya tungod kay nag-thicken man ang lining sa uterus, and then wala man ka naburos, munang mo shed off siya, mo tangtang ra sa siya iyaha. After 28 days, kung wala gyud ka na fertilize, mugawas ra po dayon na siya here sa tong cervix to the vagina. Munang dugon na din ka sa first 5 days. Pagka next na sa dayon nga cycle, ika 6th day, tanawa gani ang screen. After 5, di ba, nanapon lain nga kanang part niya, kanang 6 to 10. Kanang 6 to 10, that's the time nga ang atong uterine lining mo continue siya pagbalik og baga. It will thicken. So, that's the time. Pag after dayon sa 6 days, try to look at my picture here. Di ba, niingon man ko sa first 5 days, mawala ni siya. Munang mugawas siya as dugo. Okay? Mugawas siya as dugo, kay wala man siya na fertilize. After 6 to 10 days, mo na po na nga time nga, mubalik na sad siya og thicken. Iha na po nang ibalik og baga. Hinahinayo na sa na. Dili daritso nga overnight ha, nga mubaga na din siya. No. 6 to 10 days na siya, mubalik na siya og baga. Okay? So that's the second cycle. That's the second part sa atong cycle. Ang first part, katong gidugo ka. First 5 days to siya, 1 to 5 nga days kung mag-ihap ka. And then ay uban dugon pagyapon sa 6 days, 7 days, basta. Kanang 6 to 10 days, mo na po na nga time nga maginahinay na po ni siya og thicken pagbalik mga kids. Mubalik na sa ni siya baga ang atong uterus. Pero dili daritso nga mubaga ha, maginahinay lang sa siya. And then, look at the screen once again. Ang next na sa dayon nato is ang katong ovulation process. Kanang 11 days up to the 18 days. Okay? Muna ang ovulation period. Unsa nang ovulation period, teacher? So, tanawa ang akong drawing, kids. So, nadiri ang atong ovary. So, butang lang nato muna tong ovary.
Okay? Okay, ang ovulation period, kids, that's the time nga ang atong ovary, it's either kinibaka siya or kinibaka ang ovary, ang ato bakahang left or right or left na to nga ovary. Nara sa ilang duha kung asa na ang mag-release sa egg. Kay isa ra gyud ka egg cell ang mugawas nato every month. And di ba ako man ang first nga lesson sa module 1 is about reproductive system. So ang atong ovary magpagawas na siya og egg cell. Isa ra ka egg cell every month. So pagawas niya ana, okay? So dinhi na siya, tamukon din na siya sa ato ang fallopian tube. So mo na siyang gitawag nga ovulation. Mag-travel na dayon ang atong egg. So pag-release niya, example na egg, isa ra man ka egg, so mo travel siya dara, ovulation period ang tawag anak kids. Maghulat na dayon na ang egg kung naabay sperm cell nga maka-fertilize sa iyaha. Okay, kanus-aman mahitabo ning ovulation period sa atong cycle. Mahitabo na siya sa ika-11 days up to 18 days. Mo ovulate na din na siya. Okay? Munang ovulation period. That's the time nga mag-release og egg ang atong ovary. Mo release siya isa ka egg aron nga muna siya i-fertilize sa sperm cell para maburos ang usa ka babae. Okay? So that's the third part sa ato ang cycle. Ang sa ganito ang first, timanin ninyo, ang first part, kids, katong first day up to 5th day, mo to nga time nga dugon ka, ang katong nabaga nga lining, mo shed off siya, mo gawas as blood, mag-vaginal bleeding na din ta, na din time menstruation period. Okay? And then, usually, maglast ang atong dugo 3 days, 3 to 5 days. Pagka 6th day ana up to 10 days, mo na po na nga time nga mo balik og hinahinay baga ang atong lining kay wala naman ta di naman ta dugon ana nga time, so magbalik na sad siya og baga ang lining nato. And then pagka 11 days up to 18 days kung imo na siyang ihapon, mo na po na nga time nga mag-ovulate ang kanang mag-ovulate ang ovulation period kato nga time nga mag-release ang atong ovary og isa ka egg cell. So munang ang uban ay ila din ang timan-an labi na katong mga minyo nga gusto gyud nga magkaanak, ila din ang ihapon kay aron kana siya nga mga period. Munang period dapat nga mag kanang naay gitawag nga fertilization, dapat mag-ready na ang babae para ma-fertilize ang egg niya. So muna siya no, muna ang atong third nga part. Ang ikaupat dayon ang last nga stage sa cycle. Last stage niya, ang first nga stage katong 1 to 5 days, then 6 to 10 days, then 11 to 18 days. Pagka 19 to 28 days, mauna po day na siya ang atong last nga stage. Ang last nga stage during this period, the uterus prepares for a possible fertilization and implantation by making the uterine lining grow and thicken. So, this is the time, ang kanang pinakalas nga stage, kids, muna na nga time dayon nga mubaga na gyud ni og maayo ang atong lining sa uterus. Okay? So, di ba, nag-travel, di ba, ang katong third dato nga stage, nag-travel na ang egg cell. Pag-travel niya, ana, kung pananglitan na ay sperm nga nakasulod, na ay sperm cell nga nakasulod, mutabo adto sa iyahang egg, ma-fertilize siya, na fertilization nga may tabo, dinhi dayon na siya i-implant ang egg cell sa uterus. Maunang maburos na dahin ka kay naman na-fertilize man siya, then na-implant siya kay mo thicken naman ni pagbalik. So, ma-implant din siya din sa uterus, and then muna na kay na-fertilize man, maburos na dayon ang babae. Pero kung walay sex nga nahitabo, walay fertilization nga nahitabo, kay walay sperm cell nga nakasulod, di ba ni baga man ni siya? Pagbaga niya ana kay wala man na fertilize ang egg, mo shed off na po na siya after 28 days. So pag shed off niya ana,
mutangtang na sad na siya danha, na mubalik siya kanipis, mo na pud na ang mugawas as blood. Mo na nga mag-vaginal bleeding, na po din tayo menstruation nga mahitabo. So that's it, kids. Magbalik-balik ra gyud na kay cycle man siya. Magbalik-balik ra gyud ang process niya. So from the first stage, dugon ka, man og dugo, after 6 to 10 days mo baga siya balik. And then after 10 days, magka 11 days to 18 days, muna po na nga panahon nga mag-release na sad og egg, tapos magulat na sad siya nga ma-fertilize, pag-abot na sad sa ika 19 days to 28 days, yan na po nang hulatan kay na-thicken naman ipagbalik. Kung walay mo fertilized sa iyaha, mo shed off na po siya, hantod nga mahimo na po siya blood. Balik-balik ra din ang mahitabo. That's why it's called cycle. And that's our lesson. Ang menstrual cycle nato, ang menstruation nato dugon ta. And always remember nga ang yang cycle ana is 28 days ra gyud. Pero mo lagi na sa ako pang gikaingon kung you are subject to stress, fatigue, or physically kanang dili ka healthy, sige ra kag kapuyon, muna ang uban dili siya mutultol sa ika 28 days. Mulapas pa siya usay 30 days, sa aya pa dayon. Pero mo lagi na ang normal unta is 28 days nga cycle dugon na po dayon ka. Okay, kids? So this is muna siya ang atong gitawag nga menstrual cycle. Kung tan-awon ninyo ang inyong screen, nada na akong gipakita dara ang upat ka stages sa menstruation. Sa menstrual cycle, ang atong first to 5 days, moto nga time nga magawas ang blood. 6 to 10 days, mabalik og thicken na sad ang ato ang uterus. And then, pwede na dayon, na pwede dayon, gitawag nato nga development sa egg, nga mo mature. And then sa 11 to 18 days, muna ang ovulation. Ovulation occurs when an egg is released by the ovary. The egg cell travels along the oviduct and waits for the sperm. And then, pagka 19 to 28 days, children, kung tanaw ninyo dara sa screen, muna po na ang period kung asa ang uterus will prepare for a possible fertilization and implantation by making the uterine lining grow and thicken. So, kay wala man siya menstruation nga mahitabo, muna dayon to nga balik ko na ito pagtanaw mo na din to kung walay menstruation nga may tabo, walay penetration sa sperm cell, mo balik na po na siya kanipis, mag-shed off ang mga tissues, and mo gawas na sad siya as blood. And that's it, kids. So I hope nga inyong nasabtan ang akong explanation. Thank you. Do not forget to comment down below kung gusto ninyo nga i-shout out na mo sa akong next nga video. Pag-comment mo, write your name and then asa inyong location para i-shout out na mo sa akong next nga video. And don't forget to like and subscribe sa wala pa nakasubscribe. Thank you for tuning in until our next video once again. Thank you. God bless you, kids.